Hey, what's up guys? Good morning. So it's me ining day guys for today's video day no kay nipalit ko gahapon og PT, so PT for shooting guys kay ako para ako. So kay sa pagpila ka adlaw yan dili gusto lang ko makabalo sa gusto sa siya makabalo. So this vlog kay makita niya kung sa resulta. So karon na siya sa CR guys. So atangan na to siya kung siya magawa siya para makabalo sa resulta kung may kapatid na ba sila or sa ba. So guys, sana ay naiunod guys. Yo, hawat-hawat ng opshitin guys. So mapagyapon mo humon si Ma'am Jitin. Pabot na na. Time-lapse na ko kaya mo ko ikastorya kaya. So dugay guys na human guys no. Pasinalibang day ay. So kuan guys, kaning kuan na og mapositive man guys. Dako yung kalipay ko guys. So og hindi naman okay lang kay ko positive guys, lipay sa kisinits guys kay lukan to sa hagyo og so Ma'am Jitin gawas na in town kay excited ko sa resulta sa Masiyaw. Ay, uy! Tagal guys para akong nababaliw. Ayun na guys. Guys, ayun na. Padung na siya man guys. Tanaw na to guys. Susungaton. Gaya guys. Okay pa naman day guys eh. Lugay ba? Marko kalibangon nga naghuwat. Ako kasabot sa pagdali in town. Gaya eh. Guys, so kuha ko na akong tolya guys. So dali guys, maapon na siya guys. Naupi ng sesame guys oh. Wait. Relax na ka pa na. Wala ka video eh. Wala guys, mana guys. Kitaan siya guys. Tara guys. Tidit. Yes! Yes, it's true. Guys, let's at this. Look at this. I'm so happy tonight, guys. Today, guys. Kita na, guys. Bon, uy. Sure gini. Uy. Guys, tara guys. Ato tantog si ato surprise sa karon guys kay kana siya man sa gisigi hangyo guys nga. Ganahan siya kapatid niya gamay. So karon teenage success. Let's go guys, let's go. Tawagan nato sa teenage. So guys, tingnan natin yung reaction natin guys kasi ganahan na siya naimanghod guys. Makita niyo kung ano yung reaction niya guys. So let's go, tawagin ko muna si Atinich guys. So, ayan na, nanas si Atinich no? Ito na guys, ipakita na ko ni Atinich. Kami surprise! So, maligo mo dagat. Maligo mo dagat. Ano kaya? So, that's it. Maligo mo dagat. Unsa dito di ay? Unsa dito yung gibutang laway? Ihi. Yeah, it's a prank na day. Prank na, basta doon ako buok na anay, baby. Hey, what's up, mama?
Ay, ginana kay... Ka... Uy, wala kay... Wala kay 500. Buntog di 1 year. Bantog lang. 1 year. Ha? Bantog ako 1 years ko. Ito di ay 1 month. Happy ka? Yes. Wala. Ginahan ako Blacky. Jen. So, marigo madagas mo. Ay, dali. Hey, was. So, guys. Magbantay ka. Basta lucky. Butang naman tayo. Butang naman tayo. Butang man. Itay nga sa marigo madagat. So, badis si Day. Nadili, pra. So, happy birthday, Day. So, happy birthday, Day. Hey, guys, up me. So, marigo madagat ni imo. Sa ligo dagat. So, listen ni imo. So, happy birthday, Day. Ang saan na yung mga agtang? Happy birthday ni imo sa imo. Ang saan na yung agtang? Sa Kuya Jupa, Day. Salamat, Kuya Jupa. Ikuya. So, Thank you so much for watching Mama Meg and I. Thank you. Ding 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 ding. Oh.